Boss, sakay ka? Oo, unsa man ni? Sabi ay sabi dali ako. Tanawa lagi ang kalaki nimo. Buang nga boss oy, nuwal ag break. Eh, ngawa pud ni Dria oy, wa pa may pasahero. Na, wa man day may torno diri oy. Nagdali ra ba ko? Boss, sakay ka? Musakay yung tagay ko niya, wa may miturno. Sus, mo rin problema nimo. Oo, unsa man ni? Sakay magaka. Buang ka motor akong sakyan imong kong gibaba. Daot man ka, mo na usulon wa koy pagasolina. Oy, dahil na lang. Sabi ay sabi dali ako. Ang tanawa lagi ang kalaki nimo. Buang nga boss oy, nuwal ag break. Break sa imong mata. Habi. Ko, tawanan ni. Daot ko sa imong tawanan ni. Plitin nimo bi. Ilom diha gusto ko ba kag pababa sa kuha. Oh, musakay magaka. Sus lamiya gini mong bigyan eh. Dira oh. Na, wala ba kay kambyo? Tanawa ra tuga-tuga kag baba nya wa man di kay kambyo. Nya asawa man ako ni, wala mo kambyo. Ako ano lang ni, kapoy bigay dagan-dagan. Imo nga lang na. Sa sunod ha pagpalit ng motor. Yabag tawanan ni. Dali alas kwartay, ngita na magpasahero. Ay, boss. Oh, say problema. Boss, ada pit ang turnohanan re. Manam day, masakay ka? Sakay unta lagi ko nya. Layo-layo pa to kung atuan ba. Aw, why problema na? Tara! Tara na! Hoy, hoy. Usa man ka diha, sige magreklamo. Namra, sakit kaya kung bitlog oh. Mura mo kabayo atong gisakyan perti bat siya. Ah, importante na hatod ka sa atuanan nimo. Ah, mabagtas na lang ko, doon naman lang pod. Oh, di na ka, pliti, pliti. Ngayo ko pliti oh. Pliti na yun. Matay man yung trabahoan ra oh. Alak na. Easy money, 200 na dayon. Dito na po sa Pikas Barrio. Sa maning lugaran nga wa may namasahiro. Uy, tura, pasahero, kwarta na pod. Boss, sakay ka. Pakuyawan ang puta nimo oy. Sakay ba ka? Musakay gani unta tanong wa may namasahiro ko diri ah. Tara. Tara na, sakay! Boss, unsa man ni? Pasag yung gugo nimo? Lain pugdi. Taysa, taysa, taysa. Duha mi kabuok. Ha? Duha di mo? Uri akong kauban nun nangihi pa. Tay, duha man kabuk sila bay. Dagko jud kayo. Aw, boss, ambi na sa imong pliti niya. Tawagin mong kauban. Pila man ming duha? Aw, 200 ra mo, boss. Beng, pagdali na. Paglulat sa ba, kadali lang. Gaya ba yung kauban, boss, oy? Kadali lang. Katol sa nako. Sa man ka nga. Dugayan nimo nangihi di oy. Bro magkagkabaw tara na ba? Asa may sakyan na to? Tara. Na, wa na. Gisibatan na ta. Sus, pasagdaing ra to siya. Inka, ang pretty gikuha na niya. Ha? Tara, gukuro to ta.